Bigo na sa ta sa tong video. Mauday gamas ko karon kay grabe na naabot na diri sa Cebu ang COVID-19. Karon basog ko vlog kay delikado lagi diri sa Pilipinas. Ang virus na katag na. Kung mingaw kayo diri ang kulon pasada, wala na kayo yung mga tao. Grabe kayo kamingaw. Metro sayo na nirado. Gihit og jeep asal ka jeep ani okay na ara day jeep ilibin grabe mingawa yung mga tao dito kolon kaya nang guro ko para pardo kasakay mo jeep kamera to ha sa jeep lingaw kayo ni sa COVID-19 mamingaw kayo ang Cebu Parsada. Ay nag-grouping manakop na sila. Grouping na sila grouping guys. Kamera doha sa pasayro dito. Ako dito anak dito. Modern na grouping. Mga pulis. Basta na maglaglaag diri. Bilang takot. Curfew diri mga 8 PM sugod na ang curfew. Wala na pwede maglakaw-lakaw sa mga karsada. Pwede ra kalakaw kung nakay-valid race lang na asa kagikan gadget ba ka diri o palikaw tambal pagsikap. Tangan ng virus grabe na wala may supply sa mga tao dahil sa mga kababayan na Pilipino mag-update na ta kay kuya tamasya ma-lockdown na rin asa na ang damang pag-supplyan sa mga pagkaon natin. Asin guys po ningaw juga ya sih hawan kayong pasada. Okay mga tol na ako sa Mambaling mga tol ingaw juga kasada dari mga tol.
Grabe ka minaw ang karsada. Sayo na nirado yun diri mga tol. Makto supermarket. Grabe kayo. Wala din nagtambay kay hadlok si Popo no si mga pulis. Pagkamingaw na sa karsada. Kapit na umabot sa mga sa mga tol, abot na dahil ko sa mua o malagi to, kita mo siguro nyo sa video nga grabe kamingaw na dito sa Cebu kay nalagi na positive sa Mandawi o daghan pang gi-examine nga quarantine 64 ka taon siguro dito sa Cebu. Din hinaot ko nga kita mga kabayan na Pilipino gamping taninyo o tumanta sa mga ginkwar sa atong mga gobyerno nga magsuot og face mask, then 1 meter apart sa isikataw nimo para lang safety ka o safety nga walay makatakol o paulain kay grabe yun ang virus. Perting kusuga paspas kaayo makatakol o wala antod karon wala pa gid say simptom sa ang pag ayuan ng virus kamo mga tol amping-amping tanin mo ampo lagi sa Ginoo salig lang kay siya ra naibaw sa tanan karon mag kuananta tuman lang gyud ta sa butag og alcohol, sanitizer, safety ay basta kalimot basta pabut pagmas basta mo kalakaw kag sa gawas sa syudad basta mo pinunta ay kalimot pag ampo lang gyud sa Ginoo o dere lang sa YouTube. Please don't forget to subscribe my YouTube channel and don't forget to click the notification bell and bye bye.